Duterte ni-resign sa pagka-Defense Secretary. Nalipay ka! Nalipay! Kay kana kasamandong, may sakto, delikadisa nga iskutanan. Uy, naunsa naman po taon ka. Para na ako, dili man na delikadisa. Delikadisa nga. Kani agtuon ta, pag-inkwentro sa iyang banay, ngadto sa administrasyon ni PBBM, kadto unta magkakasama ni-resign unta siya dayon kay nilad kay paminawon nga naa siya diha gyapos campus sa administrasyon unya yang banay si Digong yung basab ang ibagay igsuon magsigig dugsing ngadto kang PBBM diha unta nandun tugura resign siya kana mo delikadisa dili ka sa magdong ginasuwayan pag yun ni Inday no sa akong basa ha nganong wa dan siya miluwat kay iya pag yung gisuwayan nga ma-patch up ang mga ay dili na ma-patch up ng kanang interest anak ni Tambaloslos o ibasab ni PBBM o kanang baga nakapalibot niya ang putarya namang yun kasamang dong sa akong basa lang ha sige basa ha si Tambaloslos naman unta yun kay sila may naguna-una mao gani diba? Sila may nag-draw of first blood ang administrasyon wa man ta magilabot kani nganong medyo nadugay-dugay kay dili unta gyud dapat mamansahan ang relasyon. Yatong panahon na. Bisa na iron nato. Kay si Digong way problema kay si Digong suka natong eleksyon. Wa magi di magi pabor si Digong kang PBBM. Ang uban nag-ingon. Di man daw may tabo gyud ning tanan radyo man Joel kini karon katikaran sa politika. Sa administrasyon, labi na sa administrasyon ni PBBM o sa politikan road bagya kasama nga interest ni Inday Sara kon nito man pa lang siya unta siyang papa kani adto ngano man lagi ngano manggod BP Inday nga nagpadala manggod ka sa sulsul mao gani mana o si advice nimo sa mga anak o si advice nimo sa mga anak matambagan sa ilang mga gidikanan maayo kayo kay fathers knows your best. Pero sa gihimo nimo Inday imong gi supak ang imong unta. Takamay. Dili wala ang taning mga pangitabo.